ganti sa kaluwasan. Kung mangit-ngit ang dalan sa yuta, puno sa kahadlok o sala, dili angay mabalaka kay si Kristo atong giya. Maayong binuhatan ipakita higala, pagtuo atong ligonon Kristohanon, magninaturon isip sundalong Diyos no, kasing-kasing tapot lion saan niya bilihon, si Kristo iya kitang luwason, puloy anan alang sa mati numanon. Kung mangit-ngit ang dalan sa yuta, puno sa kahadlok og sala, dili angay mabalaka kay si Kristo atong giya. Maayong binuhatan ipakita higala, pagtuo atong ligonon Kristohanon, magninaturon isip sundalong Diyos nun, kasing-kasing tapot lion saan niya bilihon, si Kristo iya kitang luwason, puloy anan alang sa mati numanon. Pagtuo atong ligonon Kristohanon, magninaturon isip sundalong Diyos nun, kasing-kasing tapot lion saan niya bililhon, si Kristo iya kitang luwason, puloy anan alang sa mati